Sa Brazil, usa ka bag-ong Adventist missionary o estudyante sa universidad mialagad sa iyang academic vacation alang sa social projects o humanitarian actions bisan pa man siya may adunay balatian nga may ilumineng gusil. Diyo sa iyang kahimtang gitagaan gihapon niya og serbisyo ang napulo ka mga tawo sa Santa Fe, Cariacica, Espiritu Santo, Brazil, pinaagi sa mga Bible studies o mga bisita. Sa tuig 2024, si Amanda Denise plano niyang itugot ang iyang kaugmaon sa nanlaing social projects sama sa paghatag og dugo, pag-ayo sa mga plaza, kadalanan, simbahan, community services o fairs sa kinabuhi og panglawas. Ang motibasyon ni Amanda sa pagtahod sa iyang kinabuhi alang sa social o missionary service gigikanan sa iyang gugma sa Dios o sa suporta sa iyang komunidad. Labaw sa 1,500 ka mga batanon nga voluntaryo gikan sa proyektong Caleb Mission nagkatigom sa Espiritu Santo Adventist Training and Recreation Center sa Guarapari aron mudawat og pagtahod kang Amanda nga nagpahayag sa kusog sa pagtinabangay og paghiusa. Si Adriana Lopez, usa ka voluntaryo sa usa ka mga team sa Caleb Mission, nagtuo nga ang mission nagtulo sa pagtinabangay og paghigugma sa isig ka tawo. Ang Adventist Development and Relief Agency naghatag og hinungdanon nga tabang ngadto sa mga naapektuhan nga komunidad human sa makadaot nga linog sa Japan niadtong bag-ong tuig 2024. Ang linog nga may magnitude nga 7.6 may resulta sa pagkamatay sa dili moubos nga 230 ka mga kinabuhi ug nagdala og grabeng kadaot sa mga balay ug infrastruktura. Ang ADA Japan nagbuhat og komprehensibong assessment sa mga kinahanglanon aron masabtan ang panginahanglan sa mga naapektuhan nga populasyon ug maghimong epektibo ang ilang mga plano sa pagresponde. Ang mga ahensya nagmalit og nagdistribute og essential nga supply, nagsuporta sa mga disaster volunteer centers ug nagpaniguro sa mga proteksyon sa mga kabus nga grupo. Ang ADRA usab nakig-uban sa medium ug long term nga mga paningkamot sa pag-ayo. Nagtrabaho upatubang sa mga ahensya sa gobyerno, lokal nga mga organisasyon ug international nga mga partner. Alang sa dunga nga kasayuran, pwede nato mabisita ang opisyal nga mga balita sulod sa Seventh-day Adventist, ang ANN ug Adventist News Network sa Facebook o website. Mao kadto ang mga impormasyon nga nakailap kay sa Balitang International, ikaw ug ako mahatagan og paglantaw sa maayong kasinatian bisan asa man sa kalibutan. Kini si Ken Salarda alang sa MISPA International.